What's the sign? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Leo. Ginaingon, ayaw po sa pagpupo ang linghod nga bunga. Kay kini apod pa. Kuwata nga kini mabalbangaan ha. Kay lami na siya. Mao kini nitapos ko ginabuhi. Nga din ako mahimong may kalimtan. Bay, Johnny, makilingaw ron? Wa bay, nga naman. Ato tas among luyo na. Saan ta dito? Mamuputas mga bunga sa among mangga. Sagag may pati mga linghod pa ba ito doon sa bagay? Mangin ko ng linghod bay. Pare mo, kaniha. Ganahan kay kang linghod. Ganahan na ka. Barbida ni boy. Panispas ka linghod ni Eileen ba? Ayaw nang ilin bay. Kay makiha taon ka na. Child abuse, patay yun ka. Bay, kini ako kasing huwag ni gipili. Mabata man o matiguang na siya. Ay, bay, Leo. Wa man yung question, no? Anang imong gugma. Pero, butang slugar ka. Tarong bay, baka nang maayo pagkabutang tayo. Kasi ilin kay linghod pataon kayo na. Bata pataon kayo na. Noon sam ko'y muduwa pa magaling ng Chinese garter. 14 pa man siguro na. Ngano ka, Ellen? Ma, tanawa ma. Dugo? Anong doon na may dugo sa kong paa, ma? Nga wa man ko masamay. 14 years old ka na, di ba, Ellen? Oo, ma. Okay ra na. Unsay okay ra ni ma? Hanat, lukuin ni ma, oy. Daga ka na. Unsa? Gidugo ka na. Daga ka na. Ug di na ka makaduwa sama sa Chinese Carter, ha? Ug bisag unsang binata nga duwa. Madali-dali, kaligo. Aron mag-ilis ka, ug butangan akog napkin ng imong panty. Ug kinahanglan nga, dili ka na mulaag bisag asa. Mulikay ka na sa bug mga lalaki, ha? Unsa? Nga naman, ma. Basta. Hapit na mahuman gini kong giduing. Mayo tag mahuman ni. Sa di pang baro si Ellen siyang ilingkuran. Uy, may barug. May barug na siya. Ellen! Shh, shh. Nga na, Leo. Tanawa, Rio. Unsa man na? Dool din ako, aron magkakita gagunsa. Ay, dili ko. Kaingon si mama na ko, dili ko paduulon og lalaki. Unsa, kayo nga naman? Ambot. Ay, naibaw na ko. Daga ka na sa. Gidugo na ka sa. Gidugo na ka, Ellen sa. Lain nang niliyo. Sambuti kag mama, ha? Unsa, nga naman? Mama kagisong mo. Maawa man ko. Leo, ayro ko nagbugal-bugal ang akong anak. Nang di man bugal-bugal ako kang Ellen. Nahibaw ba ko? Naibog ka ni Ellen. Unsa? May nakasulti na ako nga naibog kang Ellen. Ay, good taon, Leo. Dako kay mo gintang sa edad sa akong anak. Uy, 14 anyos pa na, samtang ikaw 26 anyos na.
Ay, good pag binuang sa kong anak, Leo, ha? Mahal ka sa di mo video niyo eh. Kisultihan niyo mama ni Ilin nga. Naibo ko siyang anak. Sa? Taon, hukom sultihan na taon sinahangilin, Baliw, Oo, niya ka na naibaw man siya. Nga naibo kong Ilin. Aba, nalimot kang doon na kay gisulti ang lain, nga naibog ang ilin bay. Hmm? Nya, mao na isulti mamang ilin. Kinsa man. Oh, Kinsa man? wako ba sa'yo doon, kinsa? Ako! Oh, Uy pa. Ay, malabuga. Kaya nasultis mamang Ilin pa? O ako. Aron makabantay ang ginahan ni Ellen. Sayo, hadam. Kailuyo niya iyang anak kung badakon imong panguyaban. Ay, lamian mo. Papa, laya sa di mo pa. Uy! Nanaligo sa puso si Ilin. Nga naman ko eh. In love man ko niya. Magwang raguidan ni Ilin, pero siya may kipitik sa kong kasing-kasing. what? Random! Nagawa ni Obedyo ni Uy. Kay bao ko. Si ilin sa di mong tanaw ng ligo. Pidas. Oh, Badyo ni, bay. Nagugma kong Ilin, bay. Mau ba nagmasuko na ko iya, mama? Ako panguyaban si Ilin. Paminaw bay, paminaw. Ay, pusa taon. Pagpupo taon ng dinghod ka bunga bay. Kaya apod pa na. Wata nagbubungaan si ilin. Naruway sa abit ba? Kuya, kaya ba? Priso ka na ba, Leo? Paigulas ko rin patangan si Ilin. Ilin, Nay Leo. ganahan kag chocolates? Wow! Ganahan ka? Imo na niyo. Tinuod. Ay, thank you, Nay Leo. Din makaan ng chocolates, Ellen. Mukaan ka to niya? Gay ko, Bi. Ay mo ning asa, oh. Lamig kay to niya. Kaon, ana. Alam mi, tinuoy. Din ka palit, ani. Hinatag man na. Sa minagatagan eh. Si Nay Leo. Unsa? Gitagan kag chocolates ni Noy Leo? Oh, nga na di ay to niya? Naibog manas Noy Leo ni mo. Uyab na mo. Dili, oy. Kung natagan na di ay kag chocolates, uyab na di ay na. Ay, sugsugta ha. Kay, murara na siya ni mo, kuya. Lin, ako'y sugta ha, kay naibog mo sa kunin mo. Di ko ni mo to niya, oy. Parehas naman tang babae. Nga naman dahil kong parehas mga babae. Babae kong barog, pero laki mo kong pamati. Ako'y sugta ha. Sugdon ti ka, nga makamanguyab na ako. Karon di ay, sugta ko ha. Sige na po. Ngi, kalain ni mo to niya, oy. Baliw! Magbantay! Ito na siya! Yung chicken bay! Ellen, ayaw paggawas ha. Nga na di Iron Ma. Na ay kawatang nasakpan nga nangawat og manok. Ug ang mga manok dili ang gikawat. Ug siliyog ang kawatan nagsumbagay. Magbantay, bay! Hala, naunsa na ron. Bay! Tama mga silingan! Idugkap sa kawatan sa Leo! Alam mo, si Noy Leo ko no. Idunggapan ko no sa kawatan. Bawa! Adon ako si Noy Leo, mahal. Oy, Ellen!
Salamat, Ilin, ha. Di banday ka na ko sa ospital. Naluoy mong kuning mo, Noy. Salamat, ha. Ugma, may man ako mugawas. Noy, nagluto si Mama og lat ang baka, gidad-anta ka. Salamat, ha, Ilin. Dungan ko kaon, bi. Magsawa ta. Sige, Noy. Wa pa man sa kunik kaon, Noy. Nabusog ka, Noy, Leo? Busog kayo. Salamat mo, ha, Ilin. Ilin, Noy, I love you. Noy, Leo. Okay ko si mga habil, ha? Okay ka rin? Okay, Ramain. Umutan ng ginawa, Ilin. Amoy pinitig. Maraday kong ice cream. Ilin, love kita ka. Love kita ka. Love ko Palio, kikayon yun, kanang takura. Patay kang ilina ka. Yaya, bata agilatan sa kanahana. Nga no bitang katadaton kang bakang maliw, latan po rin ka sa kumigo. Aray! Sorry. Nakusog na ko. Kinayon na ako, ha? Pasilo ako nang. Ma, ayog sa paa si Manoy Leo. Manoy taroy! Nang ay pagbinastos nang. Sus, naon sa kabentan, Leo! Linghod pa taon ka ng akong anak. Uy! Naigog ba kong Ilin nang. Ako po't ma, nahigugmak ko ni Manoy Leo. Nang ay kabala ka. Inikabot og 18 na Ilin. Magpagkasalmi. Ako to ba nung gisaad? Ha? Anak ko'y mahimo! Sus! Nindot ni mo putlan sa mong kinatao, oy! Maugiputlo ni mo. Kang Ilin. Wala naging problema. Ilin, okay na? Isugat na sa mama ni mo nga. Mag-live-in ta doha. Wala naging problema kay... Ilin, I love you. Daplin. I love you to Manoy Leo. Daplin.
Pagtang ko 18 years old ni Ilin, napakasal din kaming duha. Malipayon kami sa mong kaminyoon, bisan pa manog, magwang ko niyang edad. Manoy taroy ko no, madod pa si Nani Ilin. Mga katuma kasama ang kaagi ni Leo, dinining tulumanon. What's the style? Manoy taroy style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, kalit sa RMN Drama.